Ah. Matats, good morning. Bago ko naabot kay Kapisport, wa may isda. Ito yung muon karon, magulay tag nangka, pero bago na mga pisa ta. Tumaya. Meron gulay, matats, oh. Nangka ang dabis. Paresa ta ni bulad, mga tats, naibulad ako dito nga pirit og bangsi. Mao ni ato madali-dali karon kay wa tay malain makitaan nga sudan. Dugay na ni akong nangka. Gihatag ni sa akong followers ha. Shout out sa naghatag ani. Matats, bata pa kayong nangka oh. Ato ni hotdog og gulay kay ngano man kung ato mo kun ibilin mga daot ra ni. Hotdog na to gulay kay naputay hatagan mga silingan. Matats, muka tag bulad kay atong pritohon. Ato sa pritohon bago na to ihalo sa nangka para mo absorb jud ba. Dara, matats, oh. Kuha tag tulo ka buok diri. Oh, di ba? Napuslan akong bulad tong naging mga adlaw. Oh, na siya dipinsa daan ba sa makaron wa may isda. Oh, na natay maprito. Ato pritohon, matats, ba para mawa yang langsa. Kay basa-basa para ba ni. Matats, dara to isubak ko. Dara yung mga panakot, matats, oh, Bombay, luya, ahos, mantika. Siyempre atsal. Atong gisahon, matats, para the best jud kay ba. Ato tag tindahan petag lubi. Amoy lubi? Wala, wala. Asa man? Sila lang, dito na. Adara de. Tagpila ni? 30. Wow. Libre ka god. 30, matats. Pagka man natog palit og lubi, matats, ato ipakagod no, pero mobayad tag tag gis ana, matats, kay wala man tay kaguran. So nalata naman itong nangka, ato na ni siyang gisahon sa lamas. Siyempre unahon to ang ahos, bombay, luya di, matats, para mo absorb jud ba. Og pagka man, matats, ilunod na to ang bulad no, pagka man ilunod na po nato ang nangka, matats, kay ang nangka magod nalata na na siya. Siyempre dili na to ibitin ang pinakadabis nga halo diriya ang matats. Ikaduhang gata atong iunag sabaw. Ang espiso, pauli lang to. Pagka man, matas, isunod na to ang espiso no. Di lang na to dugayon kay basig maglana. Ang atong saluyot, pangpadugang og duga. Ay, sibis dahon ba matas? Ulihi. Largo na. Matats. Hey! Pagkadabis, atchop na atong tilawan. Ah! Suwabe talaga. Matats, habhab na. Alas 6 pa lang sobra, matats. Nakaluto na tag ang nangka. Pagkadabis, matats. Lalay sa yote. O sa yote, saluyot. Oh, Dalag bija, matats. Itong akong gibulat bitaw nga lapis. Bangsi. Napuslan na nato. Pag umana ko ani mga hatag sa atong silingan. Daghang ka na sa kaldero.